Ang Ginoo manaa kaninyo. Sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingna niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao buot mopatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, nagsadya ang mga Israelita sa dihang nabawi nila ang templo nga giguba o giatake sa ilang mga nagbihag nila. Kadtong hari nga nagsigig pakauaw nila. Nya nagsadya sila og nag-celebrate og 8 ka adlaw. Nagpaghuman nila limpyo sa templo, ilan nang gipamutangan na sad og mga nindot nga mga dayan-dayan. Naglipay silag maayo, nya ilan na tong gihimong celebration. Hangtod gyud nga nabihag or nabuntog na sad silag laing kaaway og ang templo sa Jerusalem na ilog na hangtod karon dili na sila makasulod aning maong templo or lugar, di na lang sila sa kaning niang murag paril, tawag nila karon og wailing wall. Ana sila magsigig ana-ana sa ilang ulo. Nya si Jesus pag-abot niya, iyasang gilimpyuhan ang templo. Unsa may iyang gikuha dito, ang kining gitawag og batasan nga mangwarta. So ang kwarta mao gyoy makahugaw sa templo. Lingiyay mong tupad inadili ka hingwarta. Ana. Ang templo nila sa una, ila gitong pakamatyan. Sige sila gubat, patay gyud aron ang ilang templo ang simbolo sa ilang kaugalingnan o simbolo sa ilang pagtuo mapanalipdan. Mao sa tong Ark of the Covenant, sa wapa sila'y templo, makigpatay gid sila sa ilang kontra. Pag-abot na ni Kristo, lahi na nga templo ang iyang gipasabot, dili na kining building. Ang templo na ang iyang gipasabot mao ang atong lawas. Kining atong lawas gitawag na ni templo sa Espiritu Santo. Nya unsaon nato siya pagpanalipod aron dili siya mahimong tulisan or dili mahimong merkado nga kwarta mo'y sentro. Dili na ta mo patay sa atong kaaway. Ang sugo na ni Kristo, higugmaa ang inyong kaaway. Sa una, ang pagbuntog og kaaway, ato silang patyon mo naroy gihimo sa Israel. Mao gyapon ang ilang pattern. Israel, o ilang kaaway, mga Hamas, o katupang uban nila mga kaaway, nagbuild gyud sila og nindot nga mga armas, mga sundao aron makapanalipod sa ilang kaugalingon. Patay lang yapon. Pares una ba? Pag-abot na ni Kristo, lahi siyag pattern. Siya conquer enemies by loving your enemies. O pagpakamatay para nila. Mo na gihimos mga martyrs. Kaning martyrs dinis ato, si Lorenzo Ruiz dito sa Japan na martyr, si Pedro Calungsod dito sa Guam,
Ang mga apostoles nga nagsunod ni Kristo na nga martir po to sila. Ang ilang paagis pagbuntog sa kaaway mao ang pagpakamatay para sa kaaway. Hay may sakto ani. Ang pamaagi sa original nga paagis mga Hudiyo nga patya ang kaaway para maluwas ka o pagpakamatay para sa imong kaaway aron imo silang mabuntog. Hay may sakto ana. Oy, tubag. Giling niya imong tupadin. Hay may sakto para nimo. Magpakamatay kas imong kaaway aron imo siyang mabuntog o imo siyang patyon aron mabuntog siya. Wow na. Tanawa ang mga Kristiyanos gipangpatay, gipanglutos sama ani dinhing sa Vietnam. Daghang biya kay nangamatay sa Vietnam. Akong gibasa-basa ang ilang Google account. Hundreds of thousands ang nangamatay. Kanilang 117 mo'y gideclare, pero hundreds of thousands ang nangamatay gikan sa 15th or 16th century hangtod gyud sa 19th century AD. Daghan kay nangamatay, pero nagpakamatay ra gyud sila. Ang mga Kristiyano sa una dito sa Roma, daghan kay nangamatay, hundreds of thousands ang nangamatay sa gikan sa pagkamatay ni Kristo hangtod gyud sa mga 4th century AD. Grabe gyud ang patay kay ang Roman Empire god mo'y ga-dominate ato. Why gialaw nga mga Kristiyanos or laing relihiyon pamatyon gyud? Ngana patay gito. Pero unsa ilang gibuhat? Nagpakamatay. Ang resulta, ang kalibutan nahimong conquered world sa mga Kristiyanos o mga Katoliko. Mahibong sila ba nga og ilang patyon ang Katoliko dinhing dapita, mudaghan ang Katoliko. Niyag patyon sa diri, mudaghan asad. In general, Kristiyanos. Basta patyon nimo ang usa ka nagsunod ni Kristo, mudaghan ang Kristiyanos. O gipatay si Lorenzo Ruiz sa Japan, anaabli ang Japan for Kristyanismo. Gipatay si Pedro Calungsod sa Guam, anaabli sad ang Guam sa Kristyanismo. Muna nga doon natin panultihon sa tong simbahan, the blood of the martyrs maoy liso sa pagsabwag sa atong pagtuo. Seeds of faith nga nikaylap sa tibok kalibutan ang dugo na sa mga martir. Unya kung maglimpyo ta sa atong templo, kaning atong templo nga lawas, o gusto tang malimpyo ni, unsa may buhaton? Pagpakamatay, i-offer ang imong lawas para sa kaayuhan sa imong isig katao. Sige, praktisi ko na imong tupad. Ing na limpyuhan ti ka. Sige, ing na limpyuhan ti ka. Ya, unsaon paglimpyo? Ing na ako kang pakamatyan. Muna kung ikaw ginikanan, gusto ka imong anak malimpyo ang iyang kinabuhi, pakamati na, ay na sige higyaw-yaw, ayaw nagbinabuyag kasaba, pagpakamatay para anak, malimpyo gina. O gusto sa ka imong bana nangabit, asawa ka, mulimpyo ka sa imong bana, pagpakamatay, antusa na siya, higugmaan na sige, hangtod ka mamatay, malimpyo ra lagi gina. Mo munay cleansing of sins, kining atong gitawag og humble suffering and death for sinners. Nya madasa din nato dinhi sa atong pagtinabangay dinhi sa simbahan. Kinsa may una natong pakamatyan ug atong atimanon sa simbahan, unahon gyud ang labing ubos kay sugo na ni Kristo. Kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, higugmaa og alagari ang tanan, ang labing ubos. Mo na karon sa akong birthday, karon naman gyud akong birthday, di naman gini malali, sa isinta naman gyud ko. Nya
lipay ko kay naka himo-himo gyud ko sa atong kanini ang pangandoy. Ang akong pangandoy nga 3,600 ka pamilya ang atong mahatagan og kaning bugas natuman gyud. Natagaan na. Atong tan-awon gamay ang picture sa pagpanghatag og bugas. Naamon tayo akong ipapicture na ray. Ang gahapon ang hatag mi. Part lang na siya sa picture. Dito na sa Kawasan 2, San Roque. Daghan kay sila dito nga mga kuan na kabuk ang kanalang adlaw among anang higayuna nga niapil ko kana sa lain sa mga lugar. Mga 130 kabuok pamilya tong among gitunulan. Kapoy sa sigig tunol na muipoy akong kamot. Sigig tunol ba yan? Check dito. Pero lipay kay sila. Nya ang ato sang pangandoy nga 60 kabalay atong ayuhon nakahuman na tag 7 akong gisoroy gahapon. Tanawon sa nato ang 7 kabalay kana mo nay before nya mo nay after na mo na akong giblisingan. Nya mo sa na ang before na say gipangayo mga salog lang mo na nay after paspasa sa mura man sa dog di man sa takakita o gahain na niya basta mauna na nga tarong-tarong ng mga bongbong na say mga salog atong gitrabangan niya kana sila mauna siya ang kanang balay nga kana ba ay sa kanang balaya guba gyud kay nastanan niya mauna diha ang inahan, buta, ang anak, special child, ang papa, kanang nasgawas, ang amahan, stroke, silang tulog apuyo, ang gaatiman, ang lagsik, ang buta. Mabasa taon sila sa uwan, kay gubaon kay balay, atong giilisan, lipay na kay sila nga. Tarong-tarong na ilang balay. So, mauna, tungod ni ninyo nga namalit og sitiyo Christ Transforming Union. Pila na may atong halin as of yesterday niabot na ang atong halin og 32,967 slots pero naapay 7,033 ka slots nga available. Pakpa nya karon man unta to ang last day pamaligya ni basig di pa ni mahurot ilahos ko na lang ni ngadtos Domingo 7,000 na malang sad noon gikan sa 40,000 7,000 na lang so ilahos tanis Domingo nya ngato sang disap kuan na ay halin na nato katong 140 nahurot na gyud kahalin ang 140 pakpak. Pero 121 pa ang narimit na apay 19 nawa pa mahatag. Nya kay daghan man kayong gasigig text nga Father, mupalit pa mi. Mo nang ako na lang sang gipunan. Punan nato og 30 ka slots nga tag 500,000 per slot nya. Kutob na lang ang pag-pledge ani kanang muangkon ka ba kutob ra karong December 25 last day na gid na mahurot magsadili wala na tay investment slot kay di na sa niya kabayad sa interest so kutob ra gid ta 170 ka slots unya kon ini ka December 25 na apay dili mahurot aning additional 30 adili na ta modawat. So kung gusto mong mo-appeal para sa ato ning dakong project des Columbari, palit na mo. Nya ang ato sang SBF DAG para diha sa atong kumbinto 900 na sad ang atong 997
hapit na sad mo 1,000 ka slots ang atong halin. So pagpaka nato ang tanang namalit ni. Kining atong gibuhat mao ni ang usas mga paagi sa paglimpyo sa atong templo. Kanabang ang kwarta nato atong gamiton dili lang sa atong kaugalingon kung dili para gyud sa mga kabus, para sa simbahan. So tingali usata sa mga dili kayo daghan nga mga parokya nga naghimo niini sa tibuok kalibutan. Pero dili ni nato hunongon tungod lang kay jutay ra ang naghimo niini. Ato ning padayonon ha. Nga salamat kay ninyong nangapil. Sige, lingi ay mong tupad. Ay murag nakatuog na ing nakaapil kag paayo ato mga balay. Ing na ano. Nya moingon gyud siya, wa ko kaapil oy. Ing na palit nagslap. Oh, ang imong 100 makahatag og kalipay sa mga tao nga naggrabe kay kalisod. Hastag og mga silingan. Ang mga silingan inig blessing nako mupundok og maayo nya magsigig ingon salamat gyud kay Pader, salamat kay nalipay gyud mi kani sila Pader 14 na ni katuig nga ingon ani in taon ilang kahimtang do na patoy gipanghilantan ang ilang balay hapit na gyud mabungkag niya atong giayo karon bisag gihilantan lipay lang gyapon sila kay nindot na ilang kahigdaan. Nako, nindot na kayo. Mga matay mo din ang inyong hilanat. Anhin na mo hayaon, di okay na kayo. Kay masudsod naman sila dito. Pero lipay kay sila eh. Ano ba? Kay ngung ko nga, di na ko ma-imagine magtanaw ko sa ilang unang balay niya karon di man sa gid nindot ang atong gihimo, pero ikumparar sad sa ilang gipuy-an sa una, murag 300% ang iyang kausaban. Mo na apil mo ani ako ning gididikit ang akong birthday para ani, pero sa tinud-anay dugay na kong nagpractice ani kay ang ako sang mga ginikanan bisan sa among kakabos matinabangon kay ito sila maampuon kaayo mo apil gyud sa kanang gitawag og katilingbanong kalihukan og pagpangalagad. Natakdan lang sad ming mga anak. Labi na gid ako niya ako sa mga igsoon buhi pamantanan pulos-pulos sa gina mga maalagaron mo nang magtinakdanay ta. Let us conquer the world not by bombs and bullets. Let us conquer the world by our love, service and martyrdom. Manindog na